everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Mayo ding. Nagkadaga naman nga kung utang kanimo ding. No, basta ayaw lang gid ko kalimti, sir. Hinumdumigig ko kung tuan na kas paraiso. Patyon sila si Jesse. Kunwa na sila si Jesse. Wanay daganan pa siya ning. Buhay na sila si Jesse ding. Yes, sir. Himo na to silang fertilizer. Himo na to silang abono. Mabuslan pa sila sa yuta. Sikreto walang pagsulti si Jesse. Ina nga palahusunan siya sa Pier 3. Anto kami mag-aabot dito ding. Yes, sir. O gang duha niya kakauban. Yes, sir. Unsa man itong duha ka kauban? Oh, ding ipalihog lang ko sa duha. Ipuno lang na sa akong utang nimo, Dad. No. Nindot kaayo, sir. Ipalihog lang ko din, okay? Yes, sir. Bagaton ko lang si Jesse sa PR3. Ingnon ako, sir. Bye. Bye, sir. Oh. Jack? Sir. Pamuhin ang mga tawana. Kay madaot tas kabuang ni Erning. Mahugo niya tag illegal detention. Pareha na sa opisina. Hoy! Jack! Kadungog ka na ako, Jack? Dugo pa, sir. Sige. Padalian na sila. Oh. Wala mo problema? Wala, salamat kayo, sir. Kamo. Salamat, sir. Kamu duha ba? Dinyo na mo. May sulti pa ko ninyo. JC. Oh. Kumusta, Jess? Salamat kay nimo, sir. Naluwas mi nimo. Sa Petrais ko kapad doon. Adto ko mo mag-abot ni Major Dennis. Sige, sir. Maadto na ko, sir. Sige, lakaw na yan, Jess. Ayaw pahuwatag dugay si Major. Una ko ninyo, Part. Una ko ninyo, Part. Okay. Kauliw na kayo mo? Taon ta, sir. Mawali ng tami. Ay, magkabalak ka. Ihatod mo na mo. May gawas na ang driver nga ikargahan sa mga armas pesards. Mga ni Chisi, no? Kagawas kita eh. Saan kiilisan man o duwaan ang tinuod nga armas? Oh. Bisa kay taksi dahi. Sobrang ito si Kuyo. Usog kay padagas taksi daw. Dinhin na lang ta kutob, ha? Kadiyat sa, kay hatagan ta mog pliti. Sige, gawas na. Jack, imo nang usa. Unsa man, sir. Jack, sige. Siguro Jack. Paita ninyo, sir. Ayun. Bebe, gamay lang, Jack. Gamay, Jack. Papagan niya na imong bitiis. Bebe, kada. Tara, ay. Kanya. Sige. Tara. Ito, may taxi spare ba yun? Mularga na ito, na? Saan siya larga? Taga-diim na siya. Taga-Bohol? Liti? Negros? Mindanao? Dinapitas Bohol? Dinapitas Liti? Dinapitas Negros? Dinapitas Mindanao? Teka na, yan ang kupuntahan na niya eh.
Diyo trabay. Pier 3 man eh. Naaw siya oh. Tana. Milakaw pa doon sa gate. Kanaw, Goryo. Siya na ka nang nagpahinga din. Si Jesse na ka nang magpakita ka ng daan. Oo. Nakakita na siya ako. May kusog yan laktan. Bayo, tara ba? Matay mo mga mata, Goryo. Nagduda ko na doon ay mahitabo kang din. Ay kabala ka bay. Mingaw din ni Dapitak. Kulong. Ay, may misukat niya. Ngano? By Sarge! Nakasabot ko si imong tuyo, Sir Dennis. Magpalamig na ko. Okay, sir. Busag, mulahos lang kog sakay para hilungos. Atagi lang kog para plete, sir. Akong allowance. Kupti ka ng armas. Masakay na ko sa barko, sir, para hilungos, sir. Kupti ng armas. Ha? At tunay mo patay mo. Nagpatong din eh. Hain good. Nagkaragi mong armas, sis. Unsa ko na, sir? Wawa ko makasabot. Ibuta! Na! Huwag ka ng Ernesto. Mitchell! Makapaibong kayo nini para na ko. Nganong niya mo sa pier. Correct. Mas kami mo yang mahibong, Major. Nag-usa ka man din ni Spear. Nganong imo manggipatay kinis Jesse? Wa kagoy katungod nga pangutanong mo ako ingon ni Anang. Pero respetahan ko ang imong pagkasarhinto. Tingbang imo mga pangutana. Sergeant Ernesto Martin. Kay respetahan tagyapon ka. Tiningob nga tubag sa imong mga pangutana. Dunay dako kayong hitabo ni Kapiyo na, sir. Mao ning tahuana nag-drive sa pickup nga nagkarga og wow kakahon nga puno sa mga mugbong armas nga among na-intercept sa among checkpoint dito sa Lahog. Oo. Naana day ka sa checkpoint karon. Dili matukman ang kauwaw nga akong gipati karon tungod sa dakong kabaho sa general kaysa iya ng pagtanaw ang tanan pulos na mga toy guns ug dili na tinuod mga armas. Okay pa dayon. Nganong mihunong ka man? Dali-dali nga giilisan og toy guns ang tinuod nga mga armas. Nahibaw ka mismo nako, dong. Bantay ang imong dila nga dili magpaturagas og litok. Major kining imong ikatubang Sergeant Ernesto Martin. Kinsa nang dong nga imong gilitok? Kinsa nang dong nga imong gilitok? Ako siyang Higala. Ako siyang Igsoon. Sorry, Major, sir. May lain ka pa pangutana? Imong gipatay kini tawana. Nga mauntay makasulti sa tinuod nga pulos mga tinuod nga mga armas ang amo na sakmit gikan nila. Sila untay makasulti sa tinuod kung kinsa nagpaluyo sa maong guns man. Pero imo siyang gipatay. Kung may mata ka, tanawar ako ng tuon niyang kamot. Naggupot pag-armas. Nakakita ko ninyo nga dool na mo din eh. Imposible kaig mo ingon mo nga wa mo makabati sa kong pangingon nga ibutang ang imong armas, Jesse. Pero di sino isang mo patay ka nako, mao nga ako siyang giunhan. 2 months. Duha na kapuan kami. Ako rin siya gipa-surveillance. Tinuod nga gun smuggler kinindawanan. Pero nato lang nga sa inyong checkpoint mga toy guns ang mga kargas sa kinan. O ang tinuod nga mga armas tuana nakalusot na sa laingan. Kung makapalusot na gani kini mga tawhana, kini si Jesse mo larga ni siya og adto magpabugnaw sa hilungos. Iyan na kining pattern. Mao nga gibagat ko lang siya dinhi aron dakpon. Ako ay mamatay kung dili ko siya unhan, maong osbon ko. Ako siyang giunhan. Walang unta siya ang timanuwa. Unsa? Hingigo kay ka, Major. Bisan imo unta siyang gibukton pag-igo. Napatay mo siya pero wa na siya pus kay dili na magkatugan kung kinsa gyud ang tag-iya sa mga armas. Oh, come on, Ernesto. Ganong dili man imo ang kunon. Nga nagtanga ka lang. Naghalhal ka lang sa imong
pagka-team leader sa checkpoint nga nalutsan kag simple kayong kabuang aning tawanan. Dili mga toy guns ang among nadakop ganiya, Major. Tinuod gyud nga mga armas. Tanan kong mga kauban magkapamatuod, ana. Uni ang nano malagi! Nalakip ang general magkapabatuod man nga ang iyang nakita mga duwaan o dili tinuod nga mga armas. Daigos kaatik og kahanas taga kampo aron ilisan og duaan ang tinuod nga mga armas. Klaro, ang buot mong ipasabot. May konsabo ang tag-iya sa maong kontrabando. O ang di pasabot mong tagiya. Kauban na nato sa serbisyo. Usara siya ka militar, sir. Kadelikado ni mo tibuhoy ang mga pong, Ernest. Dili. Kay buhaton ko yun ang kutob sa kong mahimo nga imatuod ko ninyo nga kustomi. Nalutsan mi, Pero wa dito sa mong checkpoint. Nalutsan mi dito rasud mismo sa kampo nga inanay og hagbay na tingaling mismong gihimong sag og taguanan sa mga tigpahimo sa ilang katungdanan. Major, ikaw ra usa ay kalimot sa imong estado, sa imong seguridad. O kung sabay labot mo na ako. Wa na sa ko'y labot ni mo. O labaw ng wa ko'y responsibilidad ka ni mo kay wa ka na sa akong poder. Master Sergeant Martin. You're still my superior, sir. You're still my officer, sir. Permission to leave, sir. Go to hell, Ernesto! Tanaguryo! Sir, permission to! Layas! Daan pa yun ko. Sana, sir. Suwata ko, sir! Scholar, ipa-pick up dere kari si Jesse. Ugma sa buntag, adto ako sa akong opisina. Nagduda gayad siya. Hait gyud huna ang animal. Mudot gyud sa tinuod. Unsa gyud kay angay na kong puhaton aning animal! Hello, attorney. Jesse, Di ami sa headquarters, attorney. Napukot mi sa checkpoint sa lahog. checkpoint? Taga-composite ang nag-checkpoint, attorney. Taga-composite. Kinsay ilang team leader. Usa ka master sergeant. Animal! Usa ka master sergeant. Klaro kayo nga kung tingog ang kitawag og attorney ni Jesse. Naibaw ko ni Ernesto. Dili mo hunong hangtod nga mapuroy baliha ang iyang mga pagduda. Delikado ko din. Delikado kung mahibawan kini ni Ernesto. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.